Starring kaayo sa atong unang pagbasa o sa atong salmo, labi na tubag sa salmo, kaning pulong na midaog. Niya ang mudaog kuno, palingkoron tupad sa trono sa Dios. Sige, lingiyay mong tupad ing nangambisyon kang mudaog. Unsay imong ambisyon kang mudaog. Kinsa maning gitawag na midaog. Si Jesus ni claim sad, kay midaog man ako, gipalingkod ko tupad sa trono sa akong amahan. Niya ang simbahan sa Sardes, simbahan sa Laodicea, o kita karon isip simbahan, giawhag ta nga mudaog. Ang mananaog mao kadtong tao nga nakabuntog sa sala dinhis kalibutan, sama sa mahal nga Birhen Maria, sama ni Jesus, nagmadaogon sila. Sama usab sa atong mga santos, nagmadaogon. Kay niabot man gud ta sa punto nga kitang tanan gilimpyuhan sa Ginoo. Murabag mo to'y starting point ba? Ang mahal nga Birhen, gilimpyuhan sa wapa siya matao, gitawag og Immaculate Conception. Ato nang sa ulogon karong no sana December 8 nya, kay naigo mag Sunday ang December 8, murag iirog, murag December 9. Ana, kay di man pwede mo sagol sa selebrasyon niya first kuan pagyod ang sana Sunday of Advent, nang dili pwede mo sagol. Pero sa ulogo na nato Immaculate Conception, kita sad gilimpyuhan sa tas Ginoo panahon sa atong bunyag. Pag humana tog bunyag, nahimo sa tang limpyo kayo nya. Pagkalimpyo na nato, pagkahumas bunyag, sugo dayon ang kompetisyon. Sala versus Siano. Sala versus Bernardo. Nya sige na ning kumbate hangtod gyud sa finish line. Kinsa tong mamatay nga wa mapiksi og sala or wa nay sala, limpyo na, mao dayon toy mulingkod tupad sa trono sa Dios. Munang niingon diri sa atong unang pagbasa, naamang kay paningkamot. Naman kita mas Ginoo nga naningkamot ka pagsunod nako, pero dili pahingpit. Matud pagali niya diri, napamatud-an nako nga dili ka bugnaw, dili sad ka init. Bagasagol ba ang bugnaw ug ang init? Mas maayo pag bugnaw na lang gyud ka, mas maayo pag init na lang gyud ka, matud pas Ginoo. Pero kay init-init man lang ka, isukat ka, pasabot gisagol ang sala ug ang maayo. Di ba naman tayo ingon ana nga batasan, sagolon ang sala ug ang kabuutan. Nanglitan anang mamaligya ka. Nagtinarong kag baligya, pero mamakakas presyo. No? Di ay ginagmay raman na Father. Ay, baka bang yapon na agad. Nagtinarong kas imong kinabuhi, pero sige kag simba, sige kag kumpisal, pero sige sa kag inom og pills. Nagpalaygit sa ka, kay di nakagustong manganak. Gasagol na ang imong kabuutan ug ang imong kabuang. No? Ana. Sige, lingiyay imong tupad, ikaduhang lingi. Ingna wa magsagol. Inawa magsagol diha nimo. Hilig ra batag halo-halo, no? Halo-halo ba? Halo-halo. Ganang i-mix nato ang lain-laing mga flavor. Sala, ayaw sa gula. Di pwede. Mao na hinaot untang mudaog gyud ta.
Nya karon unsaon man nato pagdaog nga napiksan man tagsala, ang tan-awon sa Ginoo ang katapusan. Si Sakeo kining niya sa atong ebanghelyo makasasala gid siya kay kanang pagpanguliktag buhis sa una sala man na, tawag nag publikano or public sinner. Unya dili lang siya ordinaryo nga tax collector, officer, pangulo sa mga tax collector. So grabe gito siya ka makasasala. Pero nakainding nga naman ang una ging naa siyang una-una, mutan-aw ko kung kinsa ni si Jesus. Naa siya by desire to see Jesus. Di ba gahapon ang buta man sa tuno, ang buta way pananaw, pero nagsigi siyag sangpit ni Jesus. So buta siya sa mata, sa lawas, nakakita siya ni Jesus nga maoy iyang manluluwas diri sa iyang kasing-kasing. Motong sige siyag sangpit. Tabangi ako. Si Sakeo, wa pa siya kahibaw kung si Jesus makaluwas ba niya. Kaya ang iyang hunahuna, ang makaluwas niya, ang iyang kwarta, mabit itong nadato siya, tigom siya maayog kwarta. Pero naintriga siya, sikat man kaining tawhana, mutan-aw kog kinsa ni siya. Nya kay mubo man si Sakeo, daghan man kayong taong galibot ni Jesus, matod pa sa atong ebanghelyo, midagan siya og misaka sa kahoy aron makakita siya inigagi ni Jesus. Ang iya rin ito, makakita ko ni Jesus. Pero gigamit niya ang tanan niyang mahuna-hunaan nga paagi aron lang yun makakita ni Jesus. Niya kay nakita man ni Jesus nga naningkamot si Sakeo nga makakita sa Ginoo, makakita niya. Nihanga dayon siya, niingon siya, kanaog diha unya, adto ko mukaon sa inyo, magtupad tag pangaon dito. Astang nindota, no? Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing naningkamot ka makakita ni Jesus. Kamong mga asawa, naningkamot mong makakita ni Jesus diha sa inyong bana. Basag nasalipdan si Jesus sa mga tao ba, kanang mga gitawag og tawhanong batasan. Daghan ra ba mga asawa magsigig yaw-yaw sa bana, or bana magsigig yaw-yaw sa asawa, kay nasalipdan man sa tawhanon nga kinaiya. Pero naabiya diha si Jesus, naadiha oy, gihiusagod mo, naagi diha si Jesus. Daghan sang ginikanan, magsigig pangasaba sa mga anak, sigig yaw-yaw, nalimot nga naay Ginoo diha sa iyang anak, nasalipdan lang sa tawhanon nga mga kinaiya o kakulangan. Ayaw surrender, sakas kahoy. O unsa maning kahoy, daghan kay meaning. Kanang pagsaka sama ni Jesus sa dihang na-discourage na ang iyang mga tinun-an, misaka sila sa bukid. Ang meaning anang pagsaka is to pray. Raise your mind and heart to God. Isaka ba? Isaka. Muna, saka. Pagampo. Kung wa nakakakita o Ginoo diha anang imong kuyog sa pamilya, pagampo. Ayaw pagsig-analyze. Ayaw pagsigi og gamit aning imong utok, imong rason. Ayaw pagsigig paminaw anang imong emosyon. Saka, pagampo, o kanang naa sa imong hunahuna nga naggubot, o kanang imong gibati, i-surrender na nga tos Ginoo. Muna ingos kis Kristo, come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Nya makakita din kag meaning, kakita na kag meaning sa imong kinabuhi. Muna si Sakeo, pag human gid niya kuyog ni Jesus, murag ni kaon siya kuyog ni Jesus, pwede siya natog ingon ni simba siya. Ni simba ba kay kitang mo simba, di ba? Mukaon, pagkaon ba yan kumbira ba ning misa. Pag human niya kaon
kuyog ni Hesus, nakakita si Sakeo og bag-ong kahulugan nganong naa siya'y kwartang daghan. Unsa may kahulugan? Ang katunga sa iyang kwarta di ay para ihatag sa mga kabus. Ninduta no? Kamoron, nakakita na mog meaning sa inyong kwarta. Ang katunga ana ipalit og slot. No? Basta ninduta ka, no? Ang katunga ba karos imong kwarta ipalit og slot. Unya kay nakakwarta man si Sakeo pinaagig pagpanikas ng limbong man siya. Naaman siya korupsyon nga nahimo. Matod pa niya, kung doon ako'y gitikasan, ulian akong 4 kapilo. Reparation. Iyang iuli. Ngadtos iyang gitikasan. Kanindot unta, kung kitang tanan nga dunay mga sala ni ining bahig kwarta sa maaning korupsyon, makaamgo na nga ako na ning iuli niya 4 pagyud kapilo, dili kay punan hinoon og 4 kapilo. No, ana kita din sa Pilipinas noon kay ta nga panahon sa eleksyon gamitan gyud kwarta, panikas man na. Kana bang mo apil kag eleksyon nya gamitan gid nimo kwarta aron ka mudaog. Na mangani mga reports, pero ako adyo ko kasuhay ani reports ra ni siya. Sige gyud ko norong binayranay kwarta, mas dagko ko noron ang gipangbayad nga kwarta. Kana mga hearsay lang na siya. Wa adyo ko kakuan, pero gitawag na siya public knowledge. Sige gyud hinatagay kwarta. Anam sa ko'y kailang mga ginagmay o dinagkong politicians, moingon magina sila, mugasto jud ka, Father. Dili gamay, dako ang imong gastohon. Nabda ko mayon, dagan pa kag kapitan. Kapitan ra ba? Ay, wa tay kwarta pa dire. Moana. Wa tay kwarta pa dire. Di magsilbi dagan ka karon wa kay kwarta. Dinhi nas Pilipinas. Pero ako kadungog ana pag eleksyon dito sa Amerika nga na ay binayranay kwarta. Amot lang ha. O naabasad ka sila dito. Wa kay ko kadungog ana ngadtos mga malambuon nga nasod nga naay binayranay kwarta. Ang ila dito tigi sa knowledge and kaning gitawag ba og track records. Mo ilang sige hagtan-aw ang track records. Mo na ilang i-contest dito. Pero dili sila magsigig binayranay kwarta. Amot lang ka. Di man kayo noon. Wa may moingon nga kana siya mo daog na kay porti anang datua. Ang ila dito is your track records. Particular kay sila anang track records, unsay imong gipanulti, unsay imong gipambuhat. Pero kita diri bahala nag unsay imong track records. Bahala nag maging sino ka man, basta may pera, okay na. Di ba? Naman. Kanindot unta no? Ang naghimo ana muhunong na ug karong atong umaabot nga midterm elections, ang atong mga candidates din agyon mo gamit og kwarta para lang i-bribe, para dasigon nga mobutar ang mga tao nila. Hunungon na unta na ba pareha ni Sakeo, iuli na kay dili na imong kwarta na sa katilingban, kwarta na sa atong nasod nga imong gihilabtan, kwarta na nga para unta sa mga kabus nga angay nimong ihatag kanila, nga imong gigamit para ka mabulahan usa na kapag panikas. Muna si Sakeo nakaamgog nya niingon din si Sakeo, iuli ko ni 4 kapilo. Unsa may gisulti ni Hesus? Ang kaluwasan ni abot karon ni ining maong panimalay. Pasabot na apil og ka luwas ang tibuok yung pamilya ni Sakeo tungod sa iyang effort ug tungod sa iyang pagbag-o. Mo na diri sa atong unang pagbasa, sige jud balik-balik, hinulsuli ang imong mga sala ug pagbag-o. Mo na nahitabo ni Sakeo. Gilas na lang kunong lingi be. Ing na imong tupad. Kanus-a ka magbag-o. Pangutan abay na kanus amang kamusugod magbag-o.
Importante kay na kaysa magmura lang baga lang atong naong ba, sige na lang pabaga sa naong. Ako birthday man ko karong 24, bago na tingali ko. Pero unsa may akong baghoon, dublihon ako ang paningkamot sa pagbaligyag slot. So magsige na jud kog sulti ninyo nga pamalit mog slot, hutdanig palit. Bahini ninyo ang mga kabos, no? Ang atong mga kabos pinaagi sa CTUMM. Kaning atong CTUMM tag 100 pesos para gid ni sa atong itukod og mga balay, para ni sa atong mga kabos nga pamilya. 61 kabuok atong target nya. Kanisang atong SBF dag tag 500 pesos para sad ni sa atong ibayad sa contractors nato diha sa atong kumbento. Nahuman-human naman na ang dapit na lang gid sa elevator ang humnonon, final na karon niya nang para nato ibayad. Ning kadi man nakabus ang contractor pa der, daghan kay silang mga workers nakabus nya ila na tong gibayaran pinaagi sa ilang trabaho. Ang wa na to mabayari ang side sa contractors. Mao na maluoy pud ta kay indirectly nakatabang pud ta sa tinuod gyung kabos nga mao ang ilang mga workers, ang ilang mga laborers. Og mao ni ang gustos Ginoo. So bahini ninyo ang kabos, ha? Mubahin ta. Ako apil sa ko ana kay naman sa koy makuha nga kwarta personal, ako da stipend di ay. Ako sa nansigig bahin ngadto sa mga kabos. Mauragon na gud. Nya moingon dayong Ginoo, sulod ngari sa akong kan-anan, magtupad tagkaon, lingkod tupad kanako diri sa akong trono.